The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 13:34, a new commandment I give to you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another. Ephesians 4:1-3. I, therefore, the prisoner of the Lord, beseech you to walk worthy of the calling with which you were called, with all lowliness and gentleness, with long-suffering, bearing with one another in love, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. James 5:19-20. Brethren, if anyone among you wanders from the truth, and someone turns him back, let him know that he who turns a sinner from the error of his way will save a soul from death and cover a multitude of sins. 1 Peter 3:8-9. Finally, all of you be of one mind, having compassion for one another. Love as brothers, be tender-hearted, be courteous, not returning evil for evil or reviling for reviling, but on the contrary, blessing, knowing that you are called to this, that you may inherit a blessing. Sa dili pa kita mga kapadayon, sa atong pagtuon sa pulo sa Diyos ning adlaw, sama sa naandan atong routine, gikinahanglan ang atong paggamit sa rebound technique sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa ikaluwasan ang imong buhaton, mong paggamit niya ng imong kabubuton, your free will, aron ikaw maghimo sa labing mahinungdanon nga desisyon nga imong mahimo sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Karon mag-andam ta sa atong kaugalingon pinagi sa hilom nga pagampo. Magampo ta, balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nga imo pa kaming gipabuhi nini nga among lawas, kinitimailhan nga ikaw padayon pa sa paglihok sa imong plano sa among kinabuhi. Salamat sa imong pagdala ka namon ning dapita sa makausap aron kami makapakaon sa among tagsa-tagsa kakalag, kay dili man mabuhi ang tao pinagi sa tinapay lamang, kundili ang matagpulong nga magagula sa imong baba. Niining adlaw bani kami pinagi sa pagtudlo nga namos balang Espiritu Santo sa tanan nimong kamatuoran ug sa among pagpadayon niining among tulumanon adlaw-adlaw pag sibog sa unahan sa among Kristiyanong pagkinabuhi pinagi sa pagtuon sa imong balang pulong. Salamat na imong Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab
o niya pag kita hisgot magatuon ni ini nga tungtunanan giuluhan og the only means of salvation. Magapadayon kita ni ini. Okay. Now yesterday hunong kita may tungod niya itong nagaingong kita diha sa Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 11. Palihaw pag-abre. Ecclesiastes, Old Testament, Kapitulo 3, versikulo 11, nga nagkanayon kiniog that God has placed eternity in the heart of man. Yes, all members of the human race, dili lamang kay fully conscious sila sa pagkaanay Diyos, Romans 1:18-20 ug Salmo 19:1-4. Kundili ang tanang sakop sa kaliwatan sa tao nasayod, they are conscious of the fact that innately they're going to exist forever. Tungod kay ang Diyos misuwat mag-eternidad diha sa ilang mga kasing-kasing. Ecclesiastes 3:11, di padugay atong gikutlo kana. They know that there is life or there is existence beyond death. Naibaw sila nga naay kinabuhi human ni ining atong kinabuhi pagkakaroon. Even the ones who put on the most deceptive facade nga mo angkon sila nga wa sila'y pagkahadlok sa kamatayon at all, they're only self-deceived. The truth is, they really are afraid of death. Mahadlok yun sila. Tungod kay ang Hebrewanon 2:14 o 15 na kanayon, that they are held in a cost, in a bondage of the fear of death throughout their entire life. Dinoon. Sa tibok nilang kinabuhi, hasulon yun sila may tungod ini kamatayon. Kaya ang tanan nga mga magtotoo, of course, di man tanan, ang pasabot, it's a matter of choice, gihapon. Unbelievers fear death. Ang tinuod, ngano silang mahadlok mamatay tungod kay wa sila alamag sa kamaturan. Wa gyud sila inunta kasayuran unsay mahitabo human sila mamatay. You see. On the other hand, ang kalag sa usa ka magtotoo, I'm now referring to a believer, is likewise immortal. All members of the human race na nag-iya og everlasting existence, gitawag nato og immortality of the soul. Wala may pagkamatay kini atong kalag. Ang question lang, asa magkinabuhi sa eternidad ang atong kalag? Dito ba sa langit o dito ba sa impyerno? Isi mo na isyu ang atong itutukan. Once the soul is created by God, it's going to last forever. Nakadungog ka? It is going to last forever. Human ka na buhata sa Diyos. The question is only where it's going to spend its eternal or everlasting existence. Asa man. You see? Alang sa di magtutuo, of course, siya magkakinabuhi sa everlasting existence dito sa linaw sa kalayo. Apan sa usa ka magtutuo, he will spend his everlasting existence dito sa presensya sa Dios dito sa langit. Nga diin ato ang hingpit nga kalipay o pagsadya. There is that fullness of happiness and pleasure forevermore. Na sa Salmo 16:11. Ang usa ka magtutuo is going to have a fabulous time in heaven. Do you get that? A fabulous time. Labihan sa kamabulokon, di mo matugkad o di mo mahulagway. Kanang maong kanang pagpahimulo sa maong magtutuo.
And that everlasting existence, gitawag technically in Scripture, of course, as everlasting life. So, ang magtutuo o dili magtutuo, both of them, ana ay everlasting existence, referred to as the immortality of the soul. Sabot? Once again, aron natong tutukan kini in the standpoint of believers and some of the things that indicate their everlasting existence. Ang naguna niini, ang tanang mga magtutuo na nag-iya og everlasting life, resulta kini sa ilang pagtuo kang Kristo. John 3:16-18, John 3:16 ngadto sa 18 and 36, Revelation 2:11 and Revelation 3:5. Mao ni una. Ikaduha, ang matag magtutuo giandaman na og puloy-anan dito sa langit. Gahuwat na lang kining maong puloy-anan. The believer has a home in heaven awaiting him. John 14:1-3. And the word that is used for home diha means a large dwelling place. Sama sa ka mansion. Ikatulo, ang matag magtutuo na nag-iya og binanhaw nga lawas in the eternal state. Nga mao kini ang this will house the soul and the human spirit. 1 Corinthians 15:51-57, Philippians 3:21. Now, ang lawas sa magtutuo will be identical with the resurrection body ni Ginoong Jesucristo. 1 Thessalonians 4:13-18. Ikaupat, ang matag magtutuo manag-iya og hingpit nga kalipay og kasadya pagmaya hangtod sa kangturan. Og busa, there is no more suffering in the eternal state. Revelation 21:4, Psalm 16:11, ang langit God will be wonderful beyond description. Beyond description. Di na nimo mahulagway. Revelation 21-22. Ikalima, ang matag magtutuo magatubang na dito sa presensya sa Dios hangtod sa kangturan. Revelation 22:1-5, 2 Corinthians 5:8. To be absent in the body is to be face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8. Ikaunom, ang matag magtutuo manag-iya og dayon na nga ganti. Resulta kana sa iyang pagbuhat og mga Diyos nung mayong buhat dinhi sa atong panahon. 1 Corinthians 3:11-15, 2 Corinthians 5:9-10, Romans 14:10-13, Hebrews 4:9-10, John 15:1-7. Now, paminaw, ang butang nga magadiferensya sa mga magtutuo in the eternal state, mao ang ilang matang sa binuhatan. The thing that differentiates believers in the eternal state is their kind of production. Ikapito, ang matag magtutuo na manag-iya og dayo na nga panulundon, eternal inheritance, nga gireserba kini alang kaniya didto sa langit. Gireserba. Okay? Now, hay man tong bersikulo, baya tong susihon ang bersikulo bahin ini. Kining inheritance na nasa 1 Pedro Kapitulo 1, versikulo 4, ngadto sa 5. Ang versikulo 4 na kanayon, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that does not fade away, reserved in heaven for you. Verse 5,
who are kept by the power of God through faith for salvation, ready to be revealed in the last time. Nya, mao na, Romans 8:17 po na diha. Ang matag magtutuo, adunay panulundon nga gireserba dito sa langit. Ikawalo, ang matag magtutuo will be magkahiusa, will be reunited with all other believers in heaven. Magkakatigom sila dito na matawag na nato grand reunion sa mga magtutuo. 1 Thessalonians 4:13-18, 1 Corinthians 15:51-58. Now, get this. Dito sa langit, all believers will be perfect. There will be no more flaws there. Wala na. Wala na yung mga pagbuhatong sayop, kapagkiyasan, usan, no more flaws. Everybody will say probably about everybody else, my, how you have changed. Moingon ko ka. Dito sa langit, there is no need of erasers and pencils anymore. May bawa kang ano? Tungod kay all of the idiosyncrasies, all of those negative things will be gone. Totally gone. Mawag kang. They will all be removed forever. So, sa pagsubli sa impasiya bahin sa kaluwasan, the doctrine of soteriology, ang pagtuo nga si Kristo namatay dito sa krus, kana kasaysayan. Apan ang pagtuo nga si Kristo namatay dito sa krus, alang kanimo, mo na kaluwasan. Sabot? Believing in God is not the means of salvation. Dili. You can believe in so many gods, but you are not saved. It is only believing in Christ nga ikaw maluwas. Do you know why? Tungod kay diya sa John 14:6, ang atong Ginoong Hesus Kristo mismo nagkanayon, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan, gawas kung pinaagi ka nako. Now, mungutan na rago ko nimo, how does one enter the church, the body of Christ? Unsa man? Tubag, pinagi lamang sa pagbautismo sa Espiritu. Acts 1:5. Unsa may mechanism niini? Of course, faith alone in Christ alone. Acts 16:31. Na akong sublion, ha? Paminaw. Ang kaluwasan, dili niini musunod. It's not the following. By being baptized, by being a member of a church, by following the golden rule, by raising your hands, by walking down an aisle, by doing good, by following the 10 Commandments. Na by the way, musingit na gud ta mahitungod nining doing good. Are good works required for us to be saved? Mao niyang pangutana. This is the problem when you just pick and choose verses in the Bible. Kana bang magkutlo lang kang bisag unsa diha at random lang. Now, paminaw. When you just pick a few verses specifically in the book of James, labi na, diya sa libro ni Santiago, meaning the whole context. And the context, na akong balikon ka to, ha? Kaya, let us rephrase this. Pagkawas passing nining atong isgutan. Sa diha nga ikaw mo, kanang punit lang kag pipila ka mga bersikulo, specifically in the book of James, and you don't see the entire book of James, meaning the whole context, and the context of the entire books of the Bible. Wa man mo kanang kuha ang tibuok o intiro nga mga libro sa Biblia. Now, unsa goy pasabot ni Santiago is simply saying along this line niini, paminaw, faith
without works is dead faith. Sabot, patay nga pagtuo. Now, he is not against faith that brings salvation, but he is saying, be careful. Pagbantay, pagmatngon. So the illustration that James is using is amazing. Iyang gigamit ang pagulagway ni Abraham nga mi halad sa iyang bugtong anak nga si Isaac. Hinumdum ka? Apan si Abraham was declared righteous, matarong, years before he offered up Isaac. So, pa niya offer, iyang gihalad ang iyang anak na si Isaac dili. The Bible says, Abraham believed God, diya sa Genesis 15, and God declared him righteous, matarong. Now, kano sa man ihalad ni Abraham ang iyang anak na si Isaac? Kano sa? Nanas Genesis chapter 22. That's many chapters down. Many years later. Probably 25 years later. So, what is the point of James? Ano sa may iyang punto nga iyang dadon? Genuine faith will have action. Kasabot ka? Ang matuod yun nga pagtuo, naagyoy binuhatan. Ang pagtuo ni Abraham was genuine when he was in Genesis chapter 15. And God said, I declare you righteous. Kaya niyang pagtuo was real. Now the fruit came 20 plus years later when he offered up Isaac. So, basahaton iyang Biblia in context. And the Bible is very clear when it says, salvation is by grace alone. Unya, batay niya, grace is never alone. Faith is never alone. There would be evidence. Sabot? Okay. Mga tanan na po kunin mo. How did the Old Testament people get saved? Kapila na rin ito balik-balik ka. How did they get saved? By looking forward to the cross by faith. Now, how do we, New Testament people, get saved? Also by looking backward to the cross by faith. Now, ang matag sakop sa kaliwatan sa tao, ana ay tulubagon sa pagpaminaw o sa pagtuo sa maayong balita sa kaluwasan. Acts 16:31, John 6:28-29, Ephesians 1:13. It is God's declared will. Ngang matag sakop sa kaliwatan sa tao, mataw pag-usap. 2 Peter 3:9, 1 Timothy 2:4, Jeremiah 29:13. Diya sa 2 Pedro 3:9, ang sa gisulti. Tataw ra ba kayo ang pagsulti pulong sa Dios? Ang Dios dili buot nga na ay malaglag, kundili nga ang tanan unta maghinulsol to be saved. God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance, to be saved. Di man Christ is the only way to heaven. All other roads are detours to doom. Di man na. Now, of course, ang kinaiya, ang dibuho, ang kalihukan, ang kalunsay sa plano sa Dios sa kaluwasan, tawag na og transpansive plan of God, and ang kalabutan ini ngadto sa himaya sa o kinaiya sa Dios. Kini nagafunksyon sa usa ra ka paagi. Balikon ko sa payon. Usa ra ka paagi. Only in one way. And in one way only. Ang Dios nagasangkap sa kaluwasan
ngadto sa kaliwatan sa tao in one way and in one way only. That's it. Ang Diyos nagadisenyo ni ining universo to function in one way. Ang Diyos midisenyo sa plano sa kaluwasan to function in one way. And that is it. So, we go back to the divine essence. Numdum ka sa kinaiya sa Diyos. Mao na nga importante bililhon kayo kining mga butanga pag-ila, pag-silsil na gyud sa atong kasing-kasing ang mga kinaiya sa Diyos. God in His essence is sovereign. Nga nagpasabot kini, He is the supreme one in the universe. Ana siya ay supremacy, labaw. He has authority, kamahanan. He has volition. Na siya ay kabubuton. Now, ang sovereignty, ang pagkalabawng makagagahom, wa ni magpasabot nga ang Diyos dumala sa tanan. No. That doesn't mean that God controls everything. Now, ayaw lang nagtagda kaning tingog sa iro diha. Ang Diyos, midisenyo sa iyang plano, o siya nagadumala sa gitumbok nga mga aspito, certain aspects sa iyang plano. But there is some things nga ang Diyos does not control. Mainly, two things. Wala siya pag dumala nini. Angelic volition, kabubuton sa mga kanang manlunda, o ang kabubuton sa tao. Ang Diyos na siya kabubuton. He makes decisions. God is perfect righteousness. Hingpit siyang pagkamatarong. He is perfect goodness. Kini nagpasabot nga ang Diyos is also holiness. Nga nagpasabot og unsa. God has no evil present. Gawas pa ang Diyos justisya. He is fairly fair. Nadublin na. He is perfectly fair. God has never been unfair at any time and He never will be unfair. Unsa pa? Makita na to diha sa mga injustisya nga nagpangitabo all of the time in human history. Now, we have seen atong nakita ang makalilisang nga mga injustisya, a horrible injustice perpetrated against a lot of people. But that's not from God. Dili ka nagikan sa Dios. Gitugot lang sa Dios kanila. Gitugutan sa Dios nga may tabo kana. But God is fair in allowing it to exist. And to really understand that statement, nang ginahanglag daghang kahibaw doktrina. Bahin ini. Apan ng Diyos, wa gyud kanang mapahigon. But pasabot pagpihig, mao ba kana? God is never unfair with any member of the human race. Never has been, never will be, and cannot be. Iman niyo na. Ang Diyos gugma. He has a special kind of love. A spiritual love in which He acts in man's best interest. Ang Diyos dayo na nga kinabuhi. God is eternal life. Wa siya sinugdanan, wa siya katapusan. He is the Alpha and the Omega. God did not come from anywhere. He is uncreated. Wa siya buhata. The three members of the Godhead, Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, Diyos nga Espiritu Santo, wa sila buhata. Wa sila gama. They are uncreated. Of course, ang mga manununda, ang mga anghel, are created. Man is created. Animals are created. The physical, material universe that we know, kini, binuhat. Sabtag na. But God is uncreated. Siya omnipotente, labaw nga makagagaw. He is all-powerful. He is omniscient, sayod sa tanan. He knows everything. Wag yo'y butang ni kalibutanan ni universo ha,
nga wa niya mahibaway. God is omnipresent. Na siya tanang suok sa tibuok universo. He's everywhere present. He is immutable in His essence. Di na mausab. He is veracity or truth. Dili siya mamakak. God is perfect integrity of character. Oh, of course, God is perfect happiness. And that's the big issue. How can God share His happiness with man? Unay da kong issue. Ato ni padayon ugma, ayaw kalimot sa pag sunod ni ining atong paghisgot bahin ini. Kaya may nungdanon kayo kini sila. Mga butanga. Mag-ampo, tamahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo. Ining mga doktrina nga among nakatunan, nga ikadugang namos, na pundo na, nga mga doktrina, mga pagtulunan din ni sa among kasing-kasing. Salamat o Diyos sa imong grasya. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Bani kami sa among pagbugbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma dinhi, o kami makapadayon sa among pagtuon sa imong mga pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo, among bugtong manluluwas. Amen.